Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dudot. 25 anyos. Ulitaw ug wapay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, sukad lang nga nakatrabaho ko ining akong trabaho ron. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diyang giundangan ko ang akong unang trabaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mo-resign ka sa imong trabaho? O ma, Uy, nga no, good. naman ko nakit ang lain ma. Nga basta ko magsweldo. Oh, mao ba? Unsa man sang trabaho, ah? Manpower ma. Kami ang tigpahimutang sa mga nahuman nga mga furnitures ma. Unya, kami sad mo imo deliver. Mao ba? Unya, okay na di ka ng trabaho, ah? Oh, okay kay ma. Bago ka din bay? Ubay? Basin bayag dili pod ka kaabtan og tuig dinhi ha? Ngano nakaingon mo ka? Naidaghang ka ang trabahante dinhi. Dili magdugay eh. Hago magug kini trabaho ah. Ako gani murag resign ako sunod buwan. Na, okay ra ko ba eh. Dili ra ko magpili ba eh. Bisan kay pangitag trabaho biyaron. Busa pasad, mas okay ang sweldo aning trabaho na ko ron kumpara sa akong unang trabaho. Aw, good luck nimo. Salamat bay. Oh, panghinaya na ninyo ang mga furnitures, ha? Naarabay uban anak nga mga buak, ha? Oh. Ah, kaya pa bay? Kaya pa ba eh. Ato lang niya sahon. Dool naman lang. Aw. Sige sige. Ihap ko ha. Sige bay. 1 2 3. Oh, tubig ko. Salamat bay. Saan mo oras ha? Uy, hala. Alas 12 man no? Uwa pa man ta kapanood to. Mauna lagi. Dito sa ta. Dot. Dot, pangon na diha, uy. Di naman ting katugrong orasa, uy. Ma, ano sa nairasa ma? Alas 4 na sa hapon, unya wa pa gyud ka makakaon. Wa lang ta kapukawa ganiha kaysa kung tan-aw murag lapoy man kay ka, uy. Bitaw ma eh. Kapoy bitaw kayo akong lawas ma. Uy, biko no, be. Luyaw bitaw ka sa kung tan-aw, ay. Uy, kainit ko nimo nak, gilantan man ka. Ako na ni pahuway ma. Mo-okay ra ko ni human. Oy, dili mahimo, oy. Kinahanglang imnan yun na nimo og tambal. Kadiyot kay magkuha kog tambal. Pero sa dili pa, bangon una dihag kadiyot. Kay sudli ng tiyan nimo bisa gamay, oy. Aron makainom kag tambal. Sige ma. Ak, okay ra gyud ka sa imong trabaho ron. Anong murag hago man gyud kay kasakong tan-aw, eh? Lagi ma. Hagop ito kay meron ma. Labi na dito nga padong Pasko niya nag-sale sila. Ubay-ubay yun yung libiran. Mao ba? Okay ra man nak. Basta di lang gyud ka magpalapa sa oras sa tingkaon. Mga bijud ma. Bito ma, salamat. Gipatawag ti ka. Kay nagkinahanglan may tao karong Sabado o Domingo. Doon na kini additional pay. Unsa man, okay ka? Oh, sige ma'am. Mugo ko. Okay, good. Unsa? Mo trabaho ka bisag Sabado ug Domingo? Oo ma. Ano ko masagod ang national pay ko? Na naunsa ka bayain taon? Hatagi sa oras na imong lawas do nga makapahuway sakto. Tingali biyag maunsa ka na hinuon ana ha? Alagi ka bala ka ma. Kaya rin ako. Bisan tuod og diferensya jud kaayo ang sweldo nako sa una akong trabaho ug sa karon. Grabe si jud kaayo kahago ang akong lawas. Hinuon, wa ko'y pugsanay nga mo trabaho during weekends, pero naugna masagod ko sa additional pay ko maong gigrab jud ako. Hangtod nga naanan kog sige na lang og trabaho kada adlaw, unya way day off. O ginahinay kong nakabantay.
Murag doon na usab sa akong panglawas. Magsigid na lang kong panlipong, unya. Pirming labad akong oo. Unya, Hindi ni resulta na ng kagahis imong Ingon bitaw ko nimong pahuway sa panagsa. labad na nis oo eh. Mawaran ni kung inang ko ni tambal. Pananghid lang sa simong amo nga dili ka mo trabaho ron. O, dili mahimo mo eh. Dili pwede kay anugon kayo ang kita orong adlaw kung ma-absent ko. Dudot. Grabe, Hari, no? Grabe mga kakugihan. Anugon kayong kitaon ba ikot? Ako dak ko baya ilabi na kung magtrabaho kag weekends. Mausad. Pero, believe ko rin mo Kay, nilahutan ka din Ang uban mong kauban, ang rasahin naman. Na, wa na lang kong magunahon na sa kakapoy ba eh. Kontento na ko aning trabuha. Gamay kay akong sweldo atong lasong trabuhan ko. Maayon ni kay. Dako-dako na akong kita ron para sa akong galingon. Ingon man para sa akong mama nga, mao na rin nagsuporta para sa among kinahanglan ba kay, wa naman may papa. Oo, mausad di ay. Pero ay kumpiyansa ha. Itingali bayag sa sobra mong kakugihan. Sa lawas dyan po ni mo na pauli. Ito bay, salamat eh. Naunsam ko eh. Mulam na mawawa akong pananaw. Unsaon nga, huwag mo kitarong pahuway ni niyagi ko kay dagan kay migdeliver. Lain niya raw kamati na. Banangit kong model tayong korunbe. Bay! Ito ka! Buang mo ba? Tira ka! Di kalit Uspal ba ka? Kalit magtuyo kong pananaw may. Hinungdan nga, natumba ko. Sa! Uy! Polisin nyo Aron makapahuway ka! Dali! Kuyugan ka! First time ito na ako na-experience nga natumba ko. Tungod kay kalit nga nituyok ang kong pananaw. Ang ako mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana. Pero may kong kuwang sa pahuway, ug hago kayo akong trabaho. Kaya magkasaal sa man may mga bugat. Ganong kalit pala nga nituyok ang pananaw. Hinungdan nga natumba ko. Naun sa magkakwato. Ikadawang pangutana. Magsigi sa kog panglipong, unya usahay feeling na ako, mura kog kasukaon. Unsa magkani? Ikatulong pangutana. Usahay sad, mukalit lag og siyok ang akong dunggan. Posible ka ha? Nga tungod nis pasar-pasaran sa nakong kaon? Mukaon mahinuon ko pero dili matumong sa tong oras. Ikaw pat o katapusang pangutana. Unsa may angay na akong buhaton? Kinahanglan ba kong magpa-check up? Or madaranig tambal? Kung pwede nga tumaran lang ko ng tambal, unsa mas nga tambal ang kinahanglan akong tumaron? Magkinahanglan bag reseta? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Dudot. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw nini sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological problem kay psychiatrist man ako, medical doctors man ako, o drug related mga problema kay drug addiction specialist man ako. Kasi pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka mo, pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you will face many defeats in life but never let yourself be defeated. Taghang kayong mga kakulianing kinabuya. Why sayon puro lisod. So masayon lamang na kung atong pangitaag pagi nga masayon. Kung mag-expect ka nga everything will be okay all throughout your life, sayop ka diha kay daghang mga trials aning kinabuhi Bisag unsa pa imong level sa life, pinakadato ba ka or pinakapobre ka, daghang problema. Okay? So ang atong magtatapo karong adlaw si Dudot, 25 years old, single pa na siya, taga Cebu City. May tungod kini kay mukulap sa ko siya nga murag kasukaon, regular ang iyang pagkatulog ba to. So may pagpaminaw dahil sa mga taga Cebu City. Isa may mga niya din sa Cebu City, yung mga kaila. Sa kadaghan sa kung kaila sa Cebu City, wala ko'y mahinumduman. So may pagpaminaw dahil sa mga taga Mambaling, no?
mga mambaling. Si Cora o si Janet Sotes diya sa barangay Kamanyaji sa ISB ng inyo Janet sa Dr. Roland Celiona compound. Hinaot nga okay ra inyong daan diha wa pag ipagkural sa Tagaya sa gipalitan ninyo siyota. Itong mga gwardiya diya sa Argao Therapeutic Rehabilitation Center nga Lopez, Mamulang, Sisiban o Giramis, no? Nga parinti ni Joel Andales, mayong pagpaminaw. Porfirio Lim da Sinabanga o Glicerio Galulo da sa Cagayan de Oro City. Thank you very much sa permi ninyong pagsunod sa atong programa sa RMN. Okay? So, sabat yung mga pangutanan ni Dodot. Unang pangutanan ni Dodot, may tungod kini sa makuyapan ba to? Permi kong kuwang sa pahuway. Ughago kayo akong trabaho kay mag-alsa-alsa man mi ug bugat. Anong kalit man lang nga nituyok ang akong pananaw, inungdan nga natumba ko, naunsa man kaha daig to. Basig, dagha kay mga hinungdan ha. Wa kay pahuway, overwork imong lawas, posible ka hypotension ka, no? Or either way, no? So ang sakto ganana nang kuyapan ka kung napay mga doctors o mga medical staff da dol sa imo, kuhaan kag blood pressure o di ba ka high blood or kining kulang sa glucose ng imong lawas, no? Hypoglycemia, that is highly possible, no? Kay kung sobra ang atong trabaho, way kaon-kaon, way snack-snack, parehara po tag makina, no? Mo-overwork po ta, purot-purot po ang inandaran. So muna ko istorya Dodot sa una nimong concern, no? Ikaduhang pangutana, magsige sa ko og panglipong unya usahay piling nako murag kog kasukaon unsa man kaha di ay ni o sa nausea and vomiting is sign and symptoms of mga gastrointestinal problem, no? So ako ay kasulti lang, bisan pa man usahay, tungkol sa busy lagi, you may just take fluids, no? Water may help, or kung naay mga juice yan dapita, o kaon yung ka, bisag way sudan nga klarong, kay malfunction ganatong lawas ko, hypoglycemic ta. Pero kag malipong kasukaon is because dili normal ang nutrisyon nga madawat sa imong lawas nga needed for normal bodily functioning, physiological functioning sa imong vital organ sa imong lawas. Sunod ko sa usahay pod mukalit lang kog siyok ang akong dunggan. Posible ka nga tungod ni pasar-pasar na kong pagkaon. Mukaon hinuon ko pero dili mo tunong sa saktong oras. Well, ang atong gastric emptying time akong balikon is 2 hours. So meaning to say, kung mamahaw ka alas 7, pagka alas 9, magkutoy na sa nimong tiyan. Kung maniudto ka alas 12, pagka mga alas 3, magkutoy na sa nimong tiyan. Mo na mo snack ta. So ang atong tiyan, this is not under our voluntary control. Whether we like it or not, magsigi gini siya galing-galing. So usa sa mga risgo diha kung magpasar-pasar imong pagkaon di mo tunong sa oras is that mag-irritate ang sod sa imong tiyan ug magka-develop kag ulceration or irritation. Mag-bleeding niya ka diha, nadako na kayong problema. So kung balikon ngadto sa naminod lo karon, malgay way kaon, di mo kaon ganahan kay way nindot ka sudan. Ayo mapaghulat kinay crispy pata na sa pamandiha ang mga nindot kay mga sudan. Basta ang importante masudlan na katong tiyan nga dili magasgas diha sa ilawom kay magsige galing ang atong stomago. Unsa man kahay akong buhaton, kaon ka. Kinahanglan ba ko magpa-check up o padala na nagtambal, no? Tambalan ka, o ka ng mga antacid, no? But you need to eat 3 square meals at least a day, no? Kung pwede ba, kung maroon lang ni tambal, na kay tambal, kung na ma-discover nga irritation or ulceration ng dapita, but kinahanglan yung kang mukaon sa saktong oras. Ang kinahanglan na kung tumaron, unsa makulong tambala, magkinahanglan ba ko grisita? Of course, magkinahanglan ka grisita, no? Niamang ka sa Cebu City naman ka, no? So, muduol kag mga internal medicine doctor. So, most advice na ko mga gastroenterologist, no? Kaya mamali ilang expertise, no? Usahay ganin nila da sa hospital setting, magkuhan sila o kanang endoscopy, no? Ma-visualize nila ang sud sa imong tiyan, kung unsa may sud sa imong tiyan tungod sa endoscopy nga ingnon ta gamit, no? So kung wa kay budget, kung manglitan lang, problema sa budget, nga sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pero kung na kay bayad og consultation, you may go to
kaning mga private nga mga hospital, no? Ako kauban sa Chungwa sa ana si Dr. Go, Rudy Go, no? Ano siya ay akong migo nga gastroenterologist diyan dapita. Dinhi sa Sugbo, no? So dula lang na doc, i-refer ko ni Dr. ni Obra kay basi pagtagaan kag discount sa consultation. Alright, so hinaot dudot nga nakasabot ka sa kung gitambag nimo. Kaon og sakto mo unsa man nagmusik ginog tambal nyo kay kaon. Sig kinsa, kuyapan gyud malipong gyud magsiyok ang dunggan tungod kay na di na mo purot-purot na og motorsiklo pa ka purot-purot nang imong inandaran. Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa programa sa Ramen.